No one but Donald Duck. Kada hoy mga ligo ani ninduta ni. Mangita og pwesto bi asa man ko aniya. Ayay. May pwesto. Adto ko. Kanindot ani. Ayay ang buang ko maglauna jud ka ang bahala ka diya. Agay. Okay, buang ka itika ka. Bahala ka diya magtukod ako ah. Muhigda sa ko dre sa makauna lang nato. Hahay, ka-relax ani ay. Ninduta ani ay. Agay. Buang ni itika oh. Abnormal ba ni itika? Buang ka. Kalagot kay itika ka. Nakawat okay. Okay, gitakan pa jud ko. Ya, okay, batasan itika ka. Makalagot ka, muhigda o balik ni. Ay, ay, sumuka, relax lang ko din. Ninduta ani ay. Kanindot sa tubig oy, pig-on ko rin to alyabe, basa na kay da. Agay, gipasa pa jud ko sa buang oh. Buang ka. Di mo paligo gibutang agbas. Be. Pues dolong tika, buang ka itika ka, migara juga. Hoy. Buang ka. Ako ang nakauna dere, ngano hilabot nga pahawa dere, pahawa. Ako nakauna. Buang ka, be isog juga ha. Pues bombahan di ka. Ay, buang ka, buyoga ka. Tak, labay lagi. Be, abihan ko yung soft drinks, be. Tak. Ay, gipalago, jukul mo itika ka, be. Isog ka. Tak, buslot ay ka. Nga. Musokol pa ka. Nya, ako ang isog dere. Ano mahilabot na ka o garina? Wala man di ka hilab, te. Wala man kung hilabot o hilab. Tarong jugay ka. Agad. Da, nanay ka sa botilya, buanga ka. Musokol juga na ka o agamay ka. Ayaw ka. Wes, diha na ka pirme. Wala masamusamok na ko. Kane, super solbabida. Bombahan ko ni sa babaw, be. Hay, manajot. Hay, kanindot. Hay, pahayahay na ko. Baha ka itika ka, be. Pamitong power na ko, ultimate tornado. Kami. Nakagawas ito. Kani asam tong buang ron. Tara. Pantay ka na ron. Ako na po. The ultimate power tunog. Kani maigo na dyan ka ron. Pantay ka na ako. Buang ka. Isong ka itika ka. Okay. Yawa ka. Kamao juga itika ka, be. Pues, kuhaan ko ng hangin, be. Bantay ka ron. Chig. Tanaw to rin isog ni Muron. Goodbye, itik! Gibahak ning buyugan eh. Bantay ka ron. Halo, kadag ko sa pantat. Unsa naman kung naitabang. Ay, salamat. Akaluwas pa dyan ko. Ay, ito, maluwas ka, ne? Buslutan ko, ne? Ayaw taon, maluoy ka, please. Gusto pa ka mabuhi. Sige, akong buslutan. Sige. Luwas yun ang buka ko. Yung sabi niya, ay, gitabunan. Naghanon akong buslot, be. Jig. Oh, napag yun, dali. Jig. Kadaghan. Da, ano, isog ka, be. Pairon ko ni. Adil po ko sa ilaw na po. Bye-bye. Kane. Kadako biyane. Buslota na mo ko ni. Agay. Ahak mong buyuga to. Asan naman to si Aaron? Hoy, pantat. Alik dire. Gokor. Na ako dire. Kane. Halo, kung saan to? Agay! Buwang ni pantata ni. Halo, kada ko. Budagan ko. Tabang. Iyo ko ng pantat. Mulang mo yun. Ako
kusog dagat sa buang. Mulangoy, sudo, mulangoy yun. Ikot yun. Mga manikamot ko. Paras ka maon. Kumbate. Buang ni pantata ni. Agi. Ay, kamay na lang. Nakapot yun ko. Ngipon pa sa pantata. Bang. Tabang! Sa ulam na guni. Ay, nyawa nag-ibot pa rin sa buang. Kumbate. Ay! Kadagan man yung pantata. Sa ano guni, tabang. Gamitin ko rin payong. Kumbate yung. Tabang. Halo, nabugong ba? Pachon! Sige, buang ka. Salamat, buhay ako. Bulupan ko. Salamat, buhay pa siguro payong nga. Buhay pa, salamat, payong. Sige, di kadakop na ako. Kadakop pantata ka. Mabuhi pala ko. Gukura na lang ko pantata. O bako malagari. Tabang.